nalipay nga hingpit. O ang kinalahan sa Diyos nagpadayan, iyang ngalan takos pagaday ko. O ang kinalahan sa Diyos nagasulti, aron ikaw ako magadaig. Sa dihang Kristo ang kamulakan, kahungod nangalimyon sa mga tanaman, alipangpang nagpanibang sa ilang katampison, nagpasundi sa ilang katapuman. O ang kinaiyahan sa Diyos na padala, iyang ngalan takos pagkadaygon. O ang kinaiyahan sa Diyos na gasulti, aron ikaw ako magadaig. Sa dihang gisulong ko ang kadagatan, mga isda na naglumpat sa tumang kalipay, mga balud na naglumpat nga sa may balunan, nagpakita sa ilang kinayahan. O ang kinalahan sa Diyos nagpadaya, iyang ngalan takos pagkadaygon.
yan ang gihiluan. Cristo, Cristo, ikaw ang ipangandoy ni halagko. Cristo, Cristo, ikaw ang makapalang salat. Cristo, Cristo, ikaw ang ipangandoy ni kalagko. Cristo, Cristo, ikaw ang makapalang salat. Ikaw ang makapalang salat. Salamat kanimo, Cristo. Pagtitay sa iyong pagsali, lawlawan ang tanaw kagtasi, sa paalagad noon nakahapin, tungod sa kalisunod kapait, ayawan ang pagsali, sa saat sa Diyos muguli. Pagligo ng tutayang pagpalit, harun ang langit. Nagkapoy akong batiyon, sa Diyos ikaw
sa Diyos nimo, kay siya na ang Ginoo. Tawag kang Jesus, kasi ang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag kang Jesus, kasi ang Diyos maluloy siya kanino. Ang panahon karon hadul na, busa mangandam kita matagusan. Ang pulong sa Diyos patalingugan ta, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawatan. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo. Ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawatan. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawatan. Ang saad niya, may ganting madawatan. Okay, maayong gabi mga higala, among mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay. Mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita, tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabi na pagadumalahon kini sa inyong mga higala, Brother John Dihito, kiniusab si Brother Levi Claves. Sa pagpadayon sunahan, atong hangyoon si Brother John alang sa opening prayer. Brother John. Mga higala, mag-ampo kita. Silimbahon og dalangpanan makagahom ni Diyos nga naa ka sa tronos kita saan sa langit. Daghang salamat ka
kahigayunan nga imong gitugot nga sa gihapon masabod sa kahanginan ang mga binhi sa kamatuoran. Panalangin ni tanan nagapaminaw karon gipangayo nam kini tungod lang kang Kristo nga matuod nga Dios ug manuluwas. Amen. Okay na atong gina-welcome ang tanan nato nga mga viewers karong gabi na. Atong mga followers sa program, mga kahigalan o kaigsoon nato dinhi sa Visayas, sa Luzon o sa Mindanao. Kutob sa naglantaw karon sa ato nga tulumanon dinhis Pilipinas, amo nga gina-welcome sa pagpakiguban mga higala. Mainguman sa tanan nato mga viewers o nag-follow sa tong program sa nagkalaing-laing nasod sa kalibutan. Kung asa man mo nahimutang ni ining gabi una o niya naglantaw mo sa tong programa, welcome kamo mga kahigalaan. O maghinaot kami nga kanunay mong magsunod nining ato nga tulumanon karong gabi na kini ang maayong balita ug ugma pod sa buntag kini ang maayong balita, pero sa magabi gikas Domingo sa gabi hantod sa Bernis gabi Jesus is our hope. Pero ang atong programa atong hanay mao ra gihapon mga higala, continuous ang mga tubag sa mga pangutana. So atong gina-welcome unya palihog sa tanan natong mga viewers og nag-follow sa ato nga program, atong i-share sa gihapon mahigala ang ato nga programa para ang atong mga kahigalaan, atong mga friend sa Facebook, atong mga loved ones, mga minahal nato sa kinabuhi, makakita po sila sa ato nga programa o niya makapamati sila sa mga tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa atong makahigalaan. So kamo dihang naminaw karon kon pananglit aduna moy gikalibgan mga higala sa inyong pag-study di SB Bible. So makahimo mo sa pag-send no dinhi sa comment section nato sa Facebook sa DYCM Bugo Adventist. So makahimo mo sa pag-send og mga mensahe, greetings man or uban pa nga mga importanteng mga messages ato ng pagbasahon. Namoy mga pangutana, pwede mo sa amo nga number ni Brother John, nga among gipahibaw nga ninyo. Ni alang sa karon pa nakapaminaw ang akong number higala, kang Brother Libby Clavis nga number 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Okay, pwede mo mapadangat kay panahon ng karon taon-taon atong basahon ang inyong mensahe. Pwede mo mapadangat og mensahe diri sa Messenger ni Libby Clavis, no? I-search niyo Libby Clavis niya sa Messenger, makasend mo higalag mga mensahe. Kana kun wa mo load, makasend mo mensahe kay ato nang basahon sad. Unya gud mo mga tampo nga mga dugang tubag. So ikalipay sa namo sa pag-receive ni higala parang namoy participation sa ato nga programa dinhi sa pagtubag sa mga pangutana nagipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. So tanan nga naglantaw karon, tanan nga naminaw karon, welcome. So ato sa higayon si Brother John sa pagtunol nga na kanyo sa mga pagpangumusta. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Mga kaigsoon magigilaan, welcome dinhi sa atong programa sa kini ang maayong balita. Sa gyapon among itunol ang pagpasalamat sa inyong makanunayon nga pagsulod sa pagpabilin nini nga programa sa kahanginan. Sa bisan ding dapita kutob sa naminaw gyabot ning atong programa. Welcome. At no, niya ato sa dengi pangumusta karong gabi na si Sister G-Marie or Gay-Marie Kalapuan o uban siyang anak nga karong humana ang iyang Bible study niya karong Sabado murag mao na schedule sa iyang baptism katong gikan sa Saudi Arabia. So og mga karong next Sabbath panahon na sa iyang baptism. Okay, congrats sa Sister Gimari Kalapuan. Ato ning viewers sa dugay-dugay sang panahon
Ganihan nagkamit mi dito sa Kaduawan Seventh-day Adventist Church. Aniya, ato na ning sugdan pagbasa mga higala ang mga mensahe nga ato nakita dinhi sa ato nga monitor sa screen. Okay, ato nakita dinhi si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John og Kuya Livy og maayong gabi usab sa mga kaigsuonan nga makanunayong naminaw og sa mga nag-view karon niini nga programa sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. So maayong gabi nimo Brother Nilo. O niya ang Dios pod magpanalangin nimo uban sa imong pamilya diri sa Bogo City. Okay niya pod ato nakita si Rolando G.R. Veldosola. Maayong gabi ninyo diha Brother John o Brother Lib. Ilabi na jud sa mga tigpaminaw. Kami pod naminaw sa inyong Sibya diri sa Marangog, Bugos City, Cebu. Shout out ko sa akong lulo Alberto John Andrino Senior. God bless ang Ginoo, maluoy kanatong tanan. So may gabi nani mo Brother Rolando Beldosola uban siyang panimalay imong pamilya o niya may siyang gabi ngadto kang lulo Alberto Johnny Andrino Senior. Salamat sa inyong paminaw sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Niya po si Dong Eliser Romagos. Salamat po sa pag-pray dong sa ato nga programa. O ginaot pa sab nga makakaplag po ka og kauban nimo sa kinabuhi. Dili na Brother Libby maglisod. Hindi na maglisod. Kay gawas nga gwapo, kugihan. Muna nga di na maglisod nga makakaplag. Kugihan sa trabaho niya, kugihan pod mangita og kugihan mangita ika Paris. Ug dili ma og wa na kakita, tinuyo ra ng pagtamad-tamad kay kugihan magyud. Okay niya pod si Sister Ginalyn Lumuntad. Salamat pod sa pag-send og heart og pag-pray. Sister Ginalyn. Niya pod si Brother Moses Alex Liaban. Sa thank you kayo pod Brother Moses sa pag-pray og paglab. Nipagid siya mensahe padung na sa kagabhion. Mayong gabi Brother John og Brother Lib. Watching from Mualbual. May gabi diha sa mga kahigalaan nato og sa mga kaigsunan diha sa Mualbual sa South Cebu ni Mualbual Brother John, no? Yes, sa ang kanana ang Mualbual. Ni apod si Princess. Okay. Good evening Brother John og Brother Libby. Watching here in Campurog, Villabalite. Kauban akong papa. Thanks sa pagbasa Brad. God bless. O niya may gabi sad nimo Princess. Niya, thank you kaayo nimo og sa imong family, imong papa nga naminaw karon sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O ni ato ni ipuli-puli lantawon ta ni higala ang pikas nga monitor. Ato ning i-acknowledge kining mga kaigsunan o kahigalaan nato nga na nag-heart o niya ang uban nag-like sa ato nga programa. Atong unahon ning mga nag-heart sa ato nga program nagpasabot nga gilab nila ang ato nga program kay nag-send sila mga heart. O niya ang uban nag-like po sila sa ato nga programa. Aritos man naglab niya si Jolina Rizal Aquino. Jolina Rizal Aquino. Niya po si Brother Jerry Nailon. Niya sa ito nakita si Sister Evelyn Mainit. Layo ni katanis Germany. O niya po si Caroline Mariket Galiaris. O niya po si Edward Generes. O niya Brother Ronilo Itang. Tapo ni sa Saudi Arabia. O niya si Rosalind Mainit. Germany po ni. Sister ni Sister Evelyn. So, may gabi niya, Sister Rosalind. O niya po si Imelda Osabel Boratso. So, good evening, Sister Imelda.
O niya po si Elizabeth. Tunyakaw ni Dja. May gabi ni mo, Sister Eli. O niya ato po nakita ni si Ayan Kevin Dorotan. O niya si Princess Edelberto Rina Sumalinog. Niyasad si Joan Dale Sarul. O niya ito po nakita si Burasca Ariel Velez. O niyasad si Rolando G.R. Veldosula. Aisa Amistoso Batak. O si Lowell Nodalo Estrera. Mao niya ito mga nakita nga nag-love, nag-send og heart sa ato nga program. O niya, arita diri mga higala sa nag-like sa ato nga program. Ato sa ning acknowledge sila, ato ni silang pangbasahon. Okay, ato nakita din si Abraham Dihito Senior. So, may gabi ng Brother Abring. Na ilon, Brother Libby. Thank you so much, Bing, sa pag-view. Pare Abring. Abring Dihito. O niya po si Brother Ronilo Itang. Niyasad ang mensahe nga nagdilaab si Brother Jimmy Raneses. So may gabi niyo bro, oban sa imong misis o sa makaigsunan na ito, maragnakas tabugon karon. O niya po si Esmeralda Cordova Monterola. So may gabi ni mo Sister Mira oban ni Brad Imer, no? O niya dihas mga Cordova family. Oban sad sa iyong mga kabataan, Sister Mira. Salamat sa imong pag-like sa ito nga program. Ato po nakita si Antonio Itorma. Niya po si Dodds Nogas. Ninis Junti Dauman. Danny LP. Niyasad si Takta Likay-Likay Sanglitan. Moises Alex Liaban. Carlota Nicole o William A.D. Okay, as of this time, muni ato mga nakita, mahigala, nga nag-like sa ato nga programa. O niya, dirita sa ato nga messenger, ato sabni diring tagdon mga higala, kadaya sa diri mga kahigalaan ato nga nakikuban, ang uban nag-like, o niya, nag-send og heart, so ang uban nagniagi mga mensahe silang gipadangat din ang uban nag-pray. Ato ning pangbasahon, ato nakita din si Sister Jeannie Rama Fermin. Salamat sa pag-love. Sister Jeannie, kumusta lang gid mong tanan diha sa Victory? Anya niya po si Sister Chare de la Cruz Nogas. So may gabi ni Sister Chare, uban ni Badodo diha karon og mga kabataan. Anya niya sad si welcome also ni si Brother or Sir Mateo Anderson. So thank you for sending heart, for loving and following our program. So thank you, sir. May God bless you and your family. Niya po si Gina Gunilamos Larisma. Salamat po sa pag-like. Niya po si Konsehal Julie Herrera. Amo ning konsehal sa Mabulis, may gabi mo konsehal. O niya po si JJ. Salamat po sa pag-send of heart, no? Sister JJ or Gimari Kalapuan. So salamat sa imong desisyon alang sa baptism kay kuan siya Jesus Miracle Crusade. Ka-decide na siya uban siyang anak nga magpabaptize karong Sabado. O niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Niya siya mensahe gipadangat. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. Salamat po sa daghang kayong mga heart o kamot nga nagpray, Sister Ginaline. O niya, salamat po sa pag-like ni Brother Rolls Soto Tams. O niya po si Brother Ronilo Itang. Salamat po sa pag-heart. O niya si Brother Abner Duelio. Salamat po sa pag-like sa itong program. Niya Brother Cesar Elgira. Salamat po sa pag-love sa atong program, Brother Cesar Elgira. Yan, yes, Brother Jenner, Edward Jenner Reyes. Thank you kayo, Brother Edward. Yan, makahimog ya po mohigala sa pagpadangat o mensahe kay karon taon-taon ato nga basahon dinhi sa ato nga programa. Yan,
mupadayon ta sunahan ato naning sugdan mga higala pagbasa ang pangutana nga maoy ato nga salo-saluan karong gabi. Ato ning i-search sa ato nga keypad nga cellphone. So kamo diha kung naamoy mga pangutana mintras wa pa nyo malimti, i-type na higala pwedeng i-send nimo sa among mga number ni Brother John or diri sa comment section na to sa Facebook or pwede diri sa ako nga messenger o nining ato nga number higala. Okay, ato ning tanahon adira. Good evening, Brad. Kamong mga SDA sulpot jud mo sa Roman Catholic Church kay ulahira mo ning tunga. Kami ang tinuod kay Jesucristo jud ang nagtukod sa RCC. Tubaga ninyo, please. Okay, mani, pangutana higala. Ako ning utrohon pagbasang para ma-catch up mo. O niya, kung nanamoy ikatubag dugang tubag, so isend na din aron ato ng basahon yung mga tampo. Akong utrog basa, yung ni, good evening, Brad. Kamong mga SDA, sulpot jud mo. Manigingingan. Tawag sulpot ka man. Hintumaw lang kalit ba? Sulpot jud mo. Sa Roman Catholic Church. Kay ulahira mo ning tunga. Kami ang tinuod kay si Jesucristo jud ang nagtukod sa Roman Catholic Church. Tubaga ninyo, please. Okay, salamat no. Nya di atong basahon diri makadiyot. Ato nakita diri si Kapaglaom nga pala. Good evening. Tabang kog paampo kay daghan kaayo kog trials sa kinabuhi og problema hinaot makalahutay taani yung tungod sa mga trials o mga problema. Maginang po island ta, sister. Kana, sister, nindot na, sister. Positive sign na nga likod ana king harian sa Ginoo. Palihog og basa buhat 14 21-22 musulod tas gingharian sa Dios pinaagi sa daghang mga kasakit. Kung naay nangalagad nga way makalisdanan makasakitan dili na sure na kay musulod tas gingharian sa Dios. Gisulta musulod tas gingharian sa Dios pinaagi sa daghang mga kasakit. So kanarong imong na tagamtaman niabot nimo positive sign nga dool na gyud sa imong kinabuhi ug pagpangalagad ang gingharian sa Dios. Don't worry. Ayaw gyud pag negative nga moingon ka nga tungod kay nag-iisa ka wa kay mahimo. Kay sa Pilipos 4:13 nag-ingon si San Pablo, I can do all things through Christ who strengtheneth me. Mahimo ko ang tanang butang nga pinaagi kang Kristo nga nagapalig-on kanako. Mudaog kasi. Salamat, sis. Payong kapatid lang yan. Okay, ato na itong taga-aga tubag higala pangutana. Ato ni nakita ni si Sister Christy Layon. Salamat sa paglab o pag-pray sa ato nga programa, Sister Christy. So, unang mupadangat sa tubag si Brother John. Kanya ako, tapuson mga higala. Daghang salamat, Brother Libby. Kisa ito'y ngalan aning nangutana, Brother Libby? Wa man magbutang og ngalan. Magbutang pangalan, no? Mahitungod anang imong gisulti nga kaming usa to mga 70 Adventist sulpot jud mo. Kamong mga 70 Adventist sulpot jud mo. Sulpot jud mo sa Roman Catholic Church. Sa Roman Catholic Church kay sila kuno mo si itinukod ni Kristo ang nagtukod sa kinini ang may tuig ba to kay ilang pamatulig walay tuig butang. Nga way tuig pero ang ila na 33 AD mao'y pagtukod ni Kristo sa Roman Catholic Church. Munay ilang mga pamatuod na nila sa ilang mga libro, Encyclopedia Britannica, Glover, unsa pa na basta mga balasahon nga iya sa Roman Catholic. Maunay ilang mga pagpangangkon, pagmatuod nga si Kristo mo'y nagtukod sa Roman Catholic Church sa tuig 33 AD. Unya, ilang gigamit kini ang Mateo 16:18. Pero wa may Roman Holy Catholic Church diha gibutang. Giingon ra, og sultihan ko ikaw Pedro nga sa ibabaw ni ining bato
pagatukuron ko ang akong iglesia. Diin ang mga gahom sa kamatayon dili makabuntog niini. Mao ni pagasultiha. Unya, kinini ang Mateo 6:18, gibuot-buotan lang ni nilag butang og pangalan. Holy Roman Catholic Church or Roman Catholic Church. Mga pamut-buot lang ba nga ang kamaturan gidugangan lang og bakak. Ang naa sa Mateo 6:18, kamaturan na gipuno ang ilang pagpangangkon, din ang bakak nidulot na dito sunahuna sa kadaghanan nga si Kristo ang nagtukod sa Roman Catholic Church. Pero kung duna lang tay pagpanghuna-huna o pagpamalandong sa makita nimo sa imong palibot og niining simbahana, bisan gamay nga usa ka kudlit usa ka tulpok, dili gyud unta mahitabo nga makumbinsi ang imong huna-huna nga si Kristo ang nagtukod niining pundoka. Nganuman, tan-awa ang palibot kung unsay mga panghitabo, unsay mga kadautan, naa sa korte, mga kaso, naa sa prisuhan, unsa diha nga mga kaso susihon na nimo, nagkalain-lain ang mga taong naa sa sulod. Ang uban, ang kaso ako magining gipakay pang istorya gyud naa diha sa mga BGMP. Naa sa ko ano sa imong kaso. Akong kaso sir, kuan lagi sir, basig naa kay ikatabang. Kuan kana naa nga nadakpan ko pero gamay ra kaayo. Pusher kay wa lagi tay pangwarta di bisag illegal ato na lang ging gihimo. Nawa ha? Kunya kun imong makita adto kag monte lain-lain diha. Mga killer, mamamatay tao, mga rapist ug uban pa. Kung imo ning tan-awon og susihon kung diin sila nabilong nga pundok o relihiyon naagyod sa Roman Catholic Church. Kana to tell you frankly wala tan nang daot igor at nagpasabot. Karon, kung kini gitan-aw gitutukan gyud sa kadaghanan, imposible nga ang imong huna-huna makumbinsi nga si Kristo mo'y nagtukod ni ana nga pundok. Kay unang-una sa Biblia, ang nagsimba og mga Diyos-Diyos dili makasulod sa gingharian sa langit. Sumala sa nahunang Korinto 6:9 ug 10, nya Galacia kanini ang 5:19 ngadto 21, mga palahubog, nagsimbag mga Diyos-Diyos, mga tulisag, mga kawatan, walay luna dito sa gingharian sa langit. Unya, tanawa kung kining gipanghisgutan sa Biblia ug dili ba ninimo makita diha na ng pundoka. Unya, bahin sa accusation nga kamo sulpot gyud mo gikan sa Katoliko. Unsa ning sulpot? Nikalit lang og tunga. Ang tinuod pagkasulti higala, imo ra nang hunahuna nga kami sulpot nikalit og tunga kay buto naon magkuha lang kita, real talk lang kita, kamo ang sulpot. Kay ang 7th day, nagsugod na after a week sa pag-create sa Ginoo sa kalibutan. Kung imong basahon ang Henesis 1:31, og nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat, tan-awa kini maayo kaayo, dihay kahaponon, dihay kabuntagon, adlaw nga ikaunom. Tanawa, unom lang ka adlaw. Kung imong basahon ang Henesis, niya kanana ang kapitulo 2, versikulo 1 ngadto 3, ang Dios mipahulay nagbalaan, ang Dios nanalangin mipahulay nagbalaan sa adlaw nga ikapito. So the first seventh day keeper ang Dios. Tanawa ha? Ang first 7 day keeper ang Dios. Din si mana pa lang ang edad sa kalibutan diha nay nagkeep sa 7th day o lain ang Dios. Maingon nga ang Dios siya ang magmamando, magbubuot sa tanan, angay siyang sundon. Ang iyang pulong dunay pamatuod. Tanawa Exodo 20:8 ngadto sa 10 nag-ingon, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Nawa, nay adlaw nga igpapahulay nga hinumduman aron balaanon. Ikapila maning adlaw, ang adlaw nga balaan. Unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimong mga buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito,
maoy usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiyuba nga imong Dios. Kining 7th day, Sabat, tanawa, mipahulay na nalangin nagbalaan ang Dios. Gisugo niya ang tao nga magpahulay ug magbalaan pod niining adlaw nga iyang gipanalanginan, gipahulayan ug gibalaan. Unsang adlaw ang ipapahulay? Ikapito. Diin na gisugo ang tao nga magpahulay ug magbalaan sa adlaw ikapito. Karon, niining panahon na pamalandunga kuno og kinsay sulpot. Nga naman, tungod kay diha ng 7th day daan, ang Dios may unang nagkeep aning 7th day Sabbath after creation. Unya, kusog kaayo mo nga mantira inyong ipatuo sa inyong kagul nga sulpot ang 7 day Adventist, kamo mo isulpot. Nga naman, tanawa sa kasaysayan ragod, unsay gihisgutan sa pamantalaang opisyal ni Cardinal Gibbons nagsulti nga matud pa nga ang gisulti nga I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. Malinaw nga ning sulpot lang ang gikan sa kamaturan nga ilang gisugo nga balaanon ang adlaw nga Domingo, dili ng Sabado. Nagingon, there is no such law in the Bible. It is a law of the Roman Catholic Church. So, mag-real talk ta, kamog yun ang sulpot. Ayaw ipasangil sa amo. Kaya diha naming daan, wa pa gani Katoliko. Wa pa'y Katoliko. Diha naming daan. Tanawa ra. Unsay gibuhat sa iyong simbahan. Dinhi sa, ni ako maning gigunita ni, dinhi sa the Converts Catechism of Catholic Doctrine by Reverend Peter Gilman, imong makita dinhi sa 2nd edition sa 1910 page 50. Ang gisulti why do we observe? Why do we observe Sunday in why do why do we observe Sunday instead of Saturday? Pahayag nila, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. So kinsa man day sulpot ron nga inyo mang giusab ang adlaw nga balaan gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Kamoy ning sulpot, dili kami, pero inyong ipamahid, inyong ipasangil sa amo. Nga naman, tungod lagi kay sa tumang pag-angkon o pagpangangkon nga wahay mga basihanan. Kini ni ang libro pilan di pa maginidugay sa ako, pilan na ni kabisis gipakita nako dinhi sa atong programa, nag-ulihan kinig The Faith of Our Fathers by James Cardinal Gibbons. Kaning libro na akong basahon na. Ang gisulti dinhi batud pa, God forbid that any of my readers should be tempted to conclude from that I have said that the Catholic Church is opposed to the reading of the Scriptures or that she is an enemy of the Bible. Pamahayag na ni James Cardinal Gibbons. So, asa man gyud diha mabutang nga naabay ngilit sa imong hunahuna nga dili ka mo ilang sulpot mo. Nga gisulti the Catholic Church, the Catholic Church, the enemy of the Bible. Kaaway na sa Biblia. Busa ayaw ipamasangil ang inyong estado, ang inyong kahimtang diri sa Seventh-day Adventist kay nagpalo ramana, nagsunod ramana sa gisulti sa Biblia. Ang kamo, upos gyud mo, nagsupak mo ang gisulti ipapahulay ikapito Sabado, di amos unang adlaw nagpahulay Domingo. Ang pangutan na kinsa may sulpot di ay kamo. So kung magpadala mo diri og pangutana ikalipay na namo. Pero kinirong bahina nga gipadala diri sama ra nga nagpunit mog bato unya gipukpok ninyo ang inyong kaugalingong ulo. Nganuman nagpatunay lang ni o nagpasabot lang ni sa inyong pagkamasinupakon sa Biblia
Kay the Roman Catholic Church is the enemy of the Bible. Kana ako ra nang gibasa gikan sa gisulti ni James Cardinal Gibbons. O, di ba? Unya karon inyong ipasangil nga kami sulpot sa Katolikon. No. Kamo ang sulpot, dili kami. Kay ang among gisunod ang niya sa Biblia samtang kamo nagsunod sa wala sa Biblia. O nya mo nang gisgutan sa Isaias 29:13. Ingon nga kini og ang Ginoo miingon, ingon nga kini nga mga katawhan nagapaduol kanako apan gipalayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako. O mo na gisulti kining mga tawhan naa pinagi silang mga baba ug mga ngabil na nagpasidungog kanako apan gipalayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako. Kay ang ilang pagkahadlok kanako mauman ang usa ka sugo sa mga tao nga gikatudlo kanila. Mauna nga ang kasagaran nga naas inyo ang mga pagtulunan o gitudlo sa tao samtang ang pagtulunan nga gitudlo sa Ginoo giyatakan ninyo, gitamakan ninyo nganuman tungod kay batud pa ni Cardinal Gibbons dinao sa libro The Faith of Our Fathers, the Roman Catholic Church is the enemy of the Bible. So morning gisgutan sumala sa hisgutan sa Ezekiel 22:26 nga ang mga pari naglapas sa akong mga kasuguan ug matud pas gisulti nga gitaptapan ang ilang mga mata sa akong adlawng igpapahulay ug ako gipanamas-tamasan diha sa ilang taliwala. Mao na nga kami dili mi ma-offend, dili mi makalitan kay daan naming nahibalo og nasayod samtang ginasulti ginawali ang kamaturan naapoy nagsulti og nagwali sa dili kamaturan. Hinumdumi nga ang kwarta nga fake murag makaingon kaway kalainan sa kwarta nga tinuod. Mao na nga ang taong magdumili na gani pag ila pagdawat sa kamaturan, kung ila nang dumilian ang kamaturan, adto na sila. Kundi sila mutuos kamaturan, adto na sila mutuos bakak. Mo nang gisulti sa Biblia, gitaptapan ang ilang mga mata gikan sa akong adlaw gipapawlay ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Mao nang nilutaw ang gipamulong sa Marcos 7:8. Inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug maoy inyong gihawiran ang mga pagtulunan kabilin-bilin nga iya lamang sa tao. Muna kamo ni biya sa kasuguan sa Ginoo. Kay mao may gisunod ninyo ang inyong kaugalingong kasuguan. Pero sagdi lang, sulti man as Ginoo, giwali ang maayong balita, igo lang ginawali ang pulong sa Dios, bahala na mo dili mo mutuo, apan unya sa adlaw sa katapusan, igo lang unya mo sa pagpanampok sa inyong mga dughan, igo lang niya mo pagpamahit sa inyong mga wait, inyong mga ngabil, nga unta dako ng kahigayunan alang ninyo, nga nakadungog ug nakabati na mo sa kamaturan sa pulong sa Dios. Sumala din sa atong programa sa kini ang maing balita og sa Jesus is our hope, pero inyong gituyo pagyud nga inyong gisupak hinungdan nga kamo nangalaglag sa adlaw sa katapusan. Gamay nga hisgot lang sa kapanahunan ning Noe. Si Noe dili to siya nag-inusara uban siyang pamilya nga nagbuhat atong dako gyud kaayong arka. Daghay mga tawo nagbuhat ato. Pero bisan pan man ganat niya na pag-abot sa lunop, bisan patong ni apil pagbuhat sa arka, wala gid sila mga luwas. Kay ilan nang nadungog ug nabati ang kamaturan gikan sa kang Noe nga gisulti nga may mahitabo nga lunop apan sa daghang mga dila nga mga bakakon nga daw tinuod pod. Ang kwartang fake mura pog tinuod nga kwarta, mao toy nakapadumili o nakapalayo sa mga tao sa kamaturan, sila mismong mitabang pagbuhat sa arkawa sa gidinoon maluwas. Sa samang pagkaagi makaigsunan, sa inyong pagdumili sa mga kamaturan nga giladlad dinis kini ang maing balita og sa Jesus is our hope, timan igyod pag ang tao dili na gani mutuo sa tinuod, adto na natuos bakak. Busa walay sapayan nga naay mga tao nga nagdumili kay ang tinuod bisan pag manlulunda o si Kristo pay musulti niya og dili na siya mutuo, dili gyud na. Nilampos na
Ang pulong sa Ginoo nagingon, iwali maing balita, kamo nawalihan na, naaraunya na sa inyo kay ang atong panahon talitapos na. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot sa nakasabot, dugang pagpatinaw sa natinawa na ninyong mga una-una. Brother Libby. Okay, di salamat, Brother John. So, ato ning basahon makadiyot niya si Mrs. Alex Liaban ang tinuod nga sulpot kanang doktrina nga wala sa Biblia. Ang doktrina sa SDA dili sulpot kay diha na nagsukad pa sa pagtukod sa kalibutan. Salamat, Brother Mrs. Bullseye ganing imong tubag. Diya po si Brother Elmer Baclayon Lacerna. Maayong gabi. Maayong gabi, Brother Elmer. Okay, mapadayon tahigala nga tusunahan. Ato ning tagdon ang mga kahigalaan na to nga nesto messenger. Okay, ato po nakita dinhi ang si Brother Jojo Kaayon. So, maayong gabi niyo, Brother Jojo. Niya po si retired Scout Ranger, Sir Isagani Aratsya. Maayong gabi niyo mo, sir. Thank you kayo. Padayon tahigala nga tusunahan. Ato ning tanawon una ang pikas nga monitor sa mga nahidugang nakikuban nagtan-aw sa ato nga program karon. Okay, ato nakita dinhi si si Aisa Amistoso Batak. Niya po si ito ning tanaw niya po si Brother Jidel Peritos. Mayong gabi ni Brother Jidel. Niya po si Erixa Sinoy. Ato po nakita si Leonidas Tayom Sumalinog. Niya si Marlon Roti. So thank you kayo, Marlon, sa pagpakikuban. Niya po si Rubilin Liken Bilyaganas Necesario sa Hilutungan Masbati ni. O niya po si Sister Celsa Tirana Leyte. So thank you kayo, Sister Celsa. Niya ito po nakita din si niya si Brother Jose Navales sa Kuanisya sa Compostela. So mayong gabi ni Brother Jose. Niya po si Brother Mike Rivera muragtuan ni San Naga. Padayon ni og eskwela dito. Aniya ato pa rin tanaw ning uban aritas mga nahidugang nga nag-like sa ato nga programa. Okay, ni Carlota Nicole. Aniya okay, ato ning tanaw ning uban nga bag-ong nakita nato dinhi. Niya si Sister Vina Kamay nga tuapo ni sa Compostela. Kanya niya si Bibi Sedentario. May gabi mo, Sister Bibi Sedentario. Thank you. Okay, mga tahigala sa paghatag dugang tubag sa pumunta. Nepaday si Brother Gino Arcabal. Salamat sa pag-pray o paglab nining ato nga tulumanon. Okay. Ang pangutana nga gipadangat din higala sa ato nga programa ingon siya dinhi nga kamong mga SDA Seventh-day Adventist sulpot jud mo hingtumaw hingkalitag tumaw ko no sa Roman Catholic Church kay ulahira mo ning tunga kami ang tinukod ni Hesukristo. Kami ang tinuod kay Hesukristo jud ang nagtukod sa Roman Catholic Church. Tubaga please. Okay, salamat no. Mao ni claim sa atong mga higala nga si Hesukristo kuno maoy nagtukod sa Roman Catholic Church. Kana higala pag-angkon lang na
angkon-angkon lang kuna. Pero diha sa Biblia, dili nimo makita og mabasa sa Bible nga doon na tayo teksto mabasa nga nag-ingon nga si Jesucristo mao'y nagtukod sa Roman Catholic Church, mga higala. Wa tayo mabasa ana sa Biblia. Wa tayo mabasa ana. Kung i-base na mo sa Bible, wa, giangkon-angkon lang nila sa Mateo 16:18, paingon ni Kristo nga, sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro. Sa ibabaw nining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. Si Kristo nagsulti nga pagatukuron niya ang iyang iglesia. Wa may mabasa diya nga pagatukuron ko ang akong iglesia nga nga Roman Catholic Church. So ba't mabasa na? Angkon-angkon lang na nila god, parang murag nindot paminahon nga si Kristo ko nagtukod. Pero ay ila na ng claim kay kung tinuod mga higala nga ang Roman Catholic Church sinukod ni Kristo, ang pagtulunan ni Kristo nga naman kung sa may pagtulunan si Kristo ang nabatasan niya Sabado moadto simbahan sa Lucas 4:16 ug sa Lucas 4:31. Ano sila ang ilang batasan, di man Sabado, Domingo man. Kung si Kristo nagtukod, parehas unta ipahulay ni Kristo, ipapahulay nga naa sa Biblia. Kada nga pag-angkon, di jud mo kunik mga higala. Wa man na Diyos Biblia nganli ang iglesyang gitukod ni Kristo. So, aron sa pagsuta mga higala, adto ta sa mga pagtulunan nga gitukod, adto ta sa mga pagtulunan diya sa Biblia. Atong sulayan pagtuki ang pagtulunan sa Ginoo diya sa Biblia, mga doktrina diya sa Biblia, kung asa nga pundok nga ninghaom sa pagtulunan sa Biblia. Kaya ang wa ninghaom mo na sulpot mo higala, ning sulpot ning tumaw pero sisukwahi hing rebeldes pagtulunan diya sa Biblia. So muna ang Bible mo atong sukdanan. Nga naman, kay sa unang Juan 2:4, matod pa sa maayong balita, siya nga nagaingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magbantay sa mga sugo sa Dios, bakakon kanang tawhana o wala kaniya ang kamatuoran. So tao nga nakailag Dios, nag-angkon nga Dios mo ay nagtukod sa iglesia, kaila silang Diyos, pero ang Diyos Biblia, apan wala nagbantay sa mga sugo sa Diyos, bakakon ka ng matawhana o wa ka lang kamatuoran. So ang atong pag-claim, pag-angkon nga tinukod ta ni Kristo higala, apan wa ta magtudlo sa mga sugo sa Diyos, ang Ginoo nagsulti nga bakakon ta o wa nato ang kamatuoran. So, delikado kayo bituo ko sa mga bakak kay ang pinadayag 21:8 mga higala, nagsaad ang Ginoo nga alang sa tanang bakakon ang ilang bahin ang paghiadto sa linaw nga kalayog asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Ay saad. So, unsa na to pagprove nga dili ta mahimong bakakon angkon-angkon ta nga si Kristo nagtukod nato ato nang angkon kay mambasa sa Biblia. Atong sukdon pinaagi sa sugos Dios. Kay og magsulti mag-angkon gud ta nakaila tag Dios atong iglesia tinukod sa Dios, pero wa ta magtudlo sa pagkamatinumanon sa sugos Ginoo. Bakakon ta, wa nato ang kamatuoran. Og ang Juan 8:44, ang amahan sa bakak mao ang yawa mahigala. O niya, wa ta nagbantay sugo, bakakon. O niya, gisaad si Ginoo alang sa bakakon, paghiadto sa linaw nga kalayog asopre. Imperno ang sagkuan. Susuk doon pinaagi sa doktrina
pinaagis pagtulunan. Ato ko nuning basahon be, kung si Kristo nga ilang gi-claim nga maoy nagtukod sa ilang iglesia, ato ko nung tanahon kung tinuod ba mga higala. Okay, kanya dito magbasa ni atong basahon nga ilang sinulat ni. Nindot kay ni nga sinulat kay mabasa ni sa usa ka libro nga Catholicism by Peter Stanford, his writer, journalist and broadcaster, former editor of the Catholic Herald. Muna itong mabasa, Was Jesus Catholic? Mamanigyan ko nila nga si Kristo nagtukod sa ilang iglesia. Yan yung pangutana sa libro. Was Jesus Catholic? Ang answer mo ni, no. He was a Jew. And the origin of Christianity are as a reform movement within Judaism. So gisgutan din nga ang pangutana, was Jesus Catholic? Katoliko ba si Kristo? Ang tubag, no. He was a Jew. Siya usa ka Hudiyo. And the origin of Christianity. Siya usa ka Hudiyo, o niya siya po sinugdanan sa Kristyanismo. Kaya siya man Kristo. Ang ito gitawag Christian, Kristohanon. Siya sinugdanan. So muna gisulti din karon ato ko nung sulan pagsuta kay kung imong tanahon mga higala sa Isaias 8:20 nay atong mabasa gisulti din nga adto mos kasuguan kung sila dili magapamatuod diini sa pagkatinuod walay kabuntagon alang kanila. So buti pasabot nga ang kasuguan sa Ginoo maoy himuon nga sukdanan aron sa pagsuta nga kanang atong pundok iya bas kinugdili. Kung imong sukdon sa Biblia, ang tinuod nga pundok mahigala nagtudlo sa 10 Commandments. Nakadiha di ka magbatong Diyos, dili magsimba sa mga rebulto. O atong iglesia si Kristo nagtukod na. Wata nagbatong Diyos. Wata nagbaton og wata nagsimbag mga rebulto, nagsimbag itang rebulto, angkon-angkon na kita. Dili na tinuod ka iglesia. O niya, nagpasipalas nga lang siya, yung mga ay papasipala. Ni kapat ko sugo, hinumdubi nga santuson mong adlong Sabado. Dili ka di Sabado at ikaw pahulay. Kuto pa ito sa angkon-angkon. Dili ka na mahimong tinuod. Nga naman kay, umaman ta nagbantay sa mga sugos Ginoo. Ang Diyos wili, bakakon ang tawhana. Ugwa ka niyang kabatuuran. Kanya, the rest sa 10 Commandments. Kung sa po yung mga sugos Ginoo, nangangito bantayan. Karang Levitico 11 higala, dili upakaw ng baboy sa versikulo 7:8. Kaya nagsaad ang Diyos mismo. Mamatod pa niya sa Isaiah 66:16-17 nga kung nagkaon ko sa unod sa baboy, mga higalag dulugtanan, sa adlaw sa katapusan, laglagon ko sa Ginoo. Saad na niya. Niya mag-angkon kung tinuod, o niya kusog kumukaos ginili. Na, kutob ito sa pag-angkon. Ako lang sultihan ang mga tawag, mga bakak. Munang sa adlaw ito sa katapusan, daghan kayong mutulisok ni adtong magwali nga wa nagsultis tinuod. Daghang mutulisok nila mabasol nganong wa mo magsulti na magtinuod, nganong mga taog nagsulti na magtinuod giingnan mi ay mugto baka ko nang matawana manang atong hunahon pabalandongon na higala sa diha nakaplaga nimo ang imong iglesia nagtuman nagtudlo sa makasuguan si Ginoo usa na sa mga timailhan sa matuod nga iglesia mahigala. So, kung wa pa diha, napatas na iglesia nga dili as Ginoo, gagiyangkon-angkon ng kinukod ni Kristo, sa pinadiyang 18:4, ingon na Ginoo, guwa ka mo, makatawhan ko. Aron di ka mo, makaambit siyang kasalanan, makapil silang mahampak. Pagguwaon ka diha, nagpasabot nga na doon makatawhan pas Ginoo na diha, nga wa pa kaguwa. Moguwa diha, aron mo tipon sa matod iglesia. Muna ato mabasa sa Juan G. Mahigala,
ako adunay ubang panon nga wa pa niini nga panon. Adtuon ko sila, manduan ko sila aron mahimong usa ka panon ug usa na lang unya ang magbalantay. Okay, salamat mahigala sa inyong pagpaminaw ginaot pa nga atong nasabtan ang mga pulong sa kamatuoran. Kung atong nasabtan mahigala dito maglangay. Muduol ta, mga lagad tas Ginoo niya, mangandam tas ng kagalingon aron sa pagbalik ni Hesus kitang tanan makahimo sa pagsugat kaniya og makapuyo ang langit ngayang gisaad siyang katawhan. So wala naman tayo time sa di pahingpit na puso na itong tulumanon ni mga higala ang atong team song niya atong hangyoon gyapon si Brother John alang sa ato nga closing prayer. Brother John. Mga higala, magampo kita. Dalagin ka nga Diyos sa walay katapusan. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong na paabot sa dulog na minaw. Panalangin sila Ginoo, dadas kayag sa kamaturan o mga pangalagan. Iya kanimo pangayo na mo kinito lamang kang Kristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini maayong balita ug kanang tanan masukig pinalanggan tigpaminaw. Sa ngalan sa nila ni Pastor Joel Tana, Brother Isaw dito, kini mahigala Brother John dito, kinasab si Brother Libit Labis, may daghang salamat ug maayong gabi kanatong tanan. Kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan, kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan, gayud ang Ginoo, ang sala nako, iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. The